Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 38 ngadto sa 42. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babaye nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babaye nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapulikik sa pagsilbi kanila, busa miduol siya ug mingon, "Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sulti siya nga mutabang kanako." Apan ang Ginoo mitubag kaniya, "Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa dagang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha ni ini gikan kaniya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.